magluto mig kamunggay. Doon kay wala may sudan. Insan ni gimingaw og Utan Bisaya. Ako! Sana, mga natag utanon. Si Tani guys, kinapaakan sa iring. Ayaw mo recap sa iring. Kinay rabis. Agatihan na mo guys. Wow! Nanguha nami dahon. Dara ang nakuha na mo guys. Wow! Kamong guys, kay daghan dahon. Lemongrass. Kamong guys. Mauha mig saluyot guys. Wow! Ice cream. Pinya. Yummy, yummy. Pinya. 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 Wow. Yummy, yummy. Pwede di ako nang sakay nga. Duha na usara na kasi Aslong. duha ka. This one. Pinya. Taraw, hiwa na. Asin kilig. Huwag ka natin niya. Asim kilig. Oo guys. Tanaw ha. Flower, flower, flower. Flower. Hi guys! Kami guys, mag-abli mig duaan. Hi guys, mau ni ang delivery. Hi guys, mag-abli mi sa mong duaan. Daghan kaayo Sa kabalde. sa kabaldi. Wow, Barbie! I like Barbie. I love you. Wow! Microphone nila na Rose. Look, make up. Nice, nice. Pizza! Nami, no? Nami. Chocolate! Wala na akong giuka. Chocolate! Give me hotdog. Chocolate. Hotdog. Chocolate. Guys, mga antag hotdog. Ipilit ang hotdog, guys.